Nadakpan sa otoridad sa Davao City ang kanhi pulis human gireklamong nagapangilkil sa mga aplikante nga buot mosulod sa Philippine National Police. Ani report ni Jandy Esteban. Prisuhan ang gitugpahan ni ining babae human maaresto atol sa entrapment operation sa kapulisan sa Davao City ni adtong Biyernes tungod sa pagpangilkil sa mga aplikante nga buot mosulod sa Philippine National Police. Kini human nagreklamo ang duha sa iyang mga nabiktima sa Regional Recruitment and Selection Unit Davao Region. Ang 32 anyos ka sospek giilang si kanhi pulis PO2 Jenly Corpus. Iyang gisugdan ang pagpanerbisyo sa PNP niadtong 2015 kinsa na-assign sa Cagayan de Oro City Police Station. Pagka 2018 na-dismiss kini sa trabaho tungod sa 11 counts sa grave misconduct. Sumala sa PRO 11 nga ginapangayuan ni Corpus og 75,000 pesos ang matag aplikante pinaagi sa middleman bugti sa pasalig nga siguradong makasulod sa Philippine National Police. Miabot na daw sa kapin 170 ka mga aplikante ang nailad sa sospek. Nagpaila pa daw ang sospek nga aktibo pa sa serbisyo ug duna kunoy koneksyon sa recruitment. Sa gihimong inisyal nga investigasyon, wala matudpay na lambigit ka police official. This person was able to entice around 170 applicants. And again, I'm warning the public, in particular the applicants for membership in the Philippine National Police, not to entertain this kind of people. Gipasabot ni Police Brigadier General Silo nga dili basta-basta makasulod sa PNP. Gumikan moagi sa makutoy nga recruitment process ang mga aplikante. We are introducing a nameless, faceless recruitment para walang palakasan, walang lagayan at masiguro na yung mga pinakamahuhusay na aplikante lang ang mapapasama sa hanay namin. Kasong paglapas sa Article 315 sa Revised Penal Code ang atubangon sa sospek. Pero pwede sab siya mapasakahan og kasong estafa o galing duna pa'y mga biktima nga mopasaka og kaso batok niya. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.